Dakong sunog ang miulbo sa Purok Mahogani, Sitio Laguna, Barangay Biasong, sa Dakbayan sa Talisay. Miyerkules sa hapon, Abril 30. Daling girespondihan sa 12 ka fire trucks ug 14 ka firefighting personnel. Naglangkob sa Cebu City Fire, Minglanilla, Chinese Volunteer Tanker ug CDRRMO Tanker sa Cebu City aron sa pagpaong sa sunog sa usa ka residential area. Sigun sa Talisay City Fire, giisa sa ikaduhang alarma ang sunog nga miulbo alas 5:10 sa hapon, nakontrolar alas 5:54 o gideklarar nga fire out alas 6 sa gabi. Base sa investigasyon ni FO2 Mardi Disecan e Oxtero, 13 ka balay ang nasunog, 12 niini ang naugdaw, samtang usa ka partially born. Nga midanyos ang sunog, 675,000 ka pisos. Ang kayo nagsugod sa panimalay ni Nilo Pardillo. Walay natala nga patay o nasamdan sa maong sunog, apan padayon pa ang investigasyon sa kabomberohan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.